Ang bunta guys. Alot ito eh. Naagli ko karon sa wala ko karon sa balay. Okay, tagaan ko. Ay, mapalit ako kuan. Mais nga ng agulo na to. Tagaan daw ko. Tuon. Okay. After iga ulit. Yan ko pa tayo medyo bitalit eh. Nagapit at maabot sa balay nila para makapangayo ka og ula ng amo eh. Pangayo kag Agito. Apto pa itag taligsik. Usa man niya. Hindi ka na pangayog mais ron. Hapit na sa maabot sa balay nilang nakabot na ta. Wow, nice mga tao. Ayo, abli ko. Halo. Tara, ngabit ka silang balay kay tagaata nila og kanang brush. Sulod ko. Kung silang balay. Okay. Mga yumig ko. Ayo. Guys, na may diri sa ko ang balay nila ng antique tagaan ko nagmais. Maray. Tagaan ko nagmais. Salamat sa gasyon nadawat. Dong agon na diri siya. Agas, palitan mo dito. Okay. Salamat sa mais nga gihatag nga ng agonon. Oy, nakadawat og mais. Kadawat. Hey, pangatag sudan be. Umi lagi na yung sudan. Nakog mais ng agonon. Mga agon naman yun niya. Hinog na niya? Hinog na niya? Nung agonon nga mais. Thank you sa mais nga nung agonon. Uli namin. Ako nilag mais kip ka. Naglungag. Nakakuha na taog bugas. Mais nga nung agonon. Karo ba? Makaro ba? Kung agon tani unya. Para kano niya. Hinog naman daw nito. Kita ko ganiya sa kuan. Bagong agilak. Hinog man pero ay gagmayon yung mais pero agon pa nito gamit kay bukag mais. Nilong ang nakatong mais. Nilong ang tunog ang sa mais. Sana natin ang mais gamit kay nilong agon niya. Ito na yung agon niya. Mga ogto siguro. Pang snack ba? Okay. Parang ginatawag nga mais, ubay good. Salamat ya. Kaya may makaon nilungag mais unya. Ang agong tani unya. Papa here? Yes. What is Papa doing? What is Papa doing? Scissors. What is Papa doing? Get scissors. Papa. What is Papa doing? Wow! Scissors. Scissor day na. Is that a scissor? Daya is so loud. Saya is so loud. Where is Saya? Daya crying. Saya is crying. Where is Saya? Where is Saya? Dan na ba batoy? Ha, Papa? Si Bubu. Asa Papa? Asa Papa? Aman Papa? Si Bubu. What is Papa doing? What is Papa doing? What is Papa doing? What is Papa doing? What is Papa doing?
Ay, naabot na akong namalit og siomay. Kaya nag-text lang siomay. Yes. Ako di ablihan? Ano yung alcohol? Pila po ni? Pila ni? 165. 165? Hi vlog, namalit din mi og siomay kaya mo... Saan siya? 60 plus 6 pieces. Nga siomay. Mga Koreano, Japan kay bisag ligyas kay kaya ba nila kaon? Oo. Ano kaya kaon? Ang... Gusto di paak ba? Say pa, lisod ang... Chopstick ba? Gusto di paak. Basta ligyas. Op! Mo slipper mo. Mo. Yeah. Sige na. Tila po ko guys, lari ka bala mo tilaw. Hello pa nino. Hello. Hello pa nino. Tila po ko. Siomay namang giluto na mo. Gi-fry na mo instead of gikuan. Tila po ko, lari ka bala. So na to na dire isaw-saw. Sausaw natin. Let's try. Ano ta mama? Dami ko na siomay nga magluto. Pagod ba? Ha? Aman. Pila po na. Dami po G, chili garlic. Wow. Dami ba? Pagod araw nga. Agak sudah nani mo. Ito yung takot mo tuyo, Bi. Diyo, po G. Oh, ha. Hi vlog, nangaon na mi vlog. Siomay o chili Siomay rice. garlic. Show my rice. Siomay rice? Naman kini siya rice. Show my rice. Gusto ko siya may rice. Apon mi chili garlic, halang-halang. Pila akong palito ni? 165. Di ba kung sa tindahan ba? 35. 35. Pila ka buhok? 5 ka buhok. Pagod. Bisaya. Tanaw cellphone bi Bisaya. Sige tanaw. Ano si Turtle, si Bibi Bisaya na ay Turtle. Yaya ah. Diba ha? Mm.